Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Yak makita Jurin. Mabanak man iti day kay banda. Ni Jurin. At nakadwa na ka babae. Nakatalikod na. Alay na. Timalyaw ti babae kat. Ni Elisa. No kasta. Nagulbot ni Jurin. Kan ni Auntie Chona. San ang mabalinda ito yung makikita ka. Alaas kita ipilagtawan. Antay ka. Ipakita daytoy kan ni Auntie Chona. Nabusog iti panagsangot anangan, Elisa. Naganas ko unay tinangan. Uray mo siya. Elisa, anyan akinarimat da kiti madam. Oo. Apay kita nagmadlatan. Siyempre, kaputag sang sangot Apay. Apay at pati parang kikitam kanya. Awan. Anya nga awan. Idinto ta namin anon anatiliwak ti panang mat mo kanya. Elisa, Ada ka di pagam? kwa. Di sumaro na papananta. Intan, Elisa. Sige, intang harodan. Dauray kat nalpas tamaten anangan. Naimas to'y tinola alinotom, honey. Wan, sana siya kinagluto. Natumpungan lang ni Berta, tinagtimpla. Di ka unay. Naglagi pa. High blood ka, honey. Ang dahagas ko, isabay anak kadibot. Tila dakas, no awan mabahati para kay Jorin. Saan mapakadanagan di anak ta? Sigurado, nanganda ni tinapananda. Sa bagay, alangan asaan na sinangaili ida ti barkada da na pananta. Wan nga rod. Iso ala, magantalat ta. Honey, liklikam ti mga ni ti ado. Numunak kat high blood ka. Una yan, takas lapdan nakpaya magantay ko na kung anta mo tagas ko. Bayan na kadilaan. Mabitlaan. Hello, Shasha. Hello, Auntie. Saan kayong kadiri mo? Anda kayo dito balayo? Wan, nadaak dito'y balay, iha. Mangmangan kami kini Victor. Apay ka de? Umayak man, Auntie. Anda ipakita ka na kayo? Anya dita? Basta, mamon yun to. Umayak dito, Auntie. O sige, urayan ka garod. Okay, Auntie. Sigurado. Maklaat kayo lakit di ipakita ka na kayo. Anya? Baybay, tinapanunot mo nga umayanta. Gaputan na ulimak dito, Elisa. Makapagsarita ta na saya.
Anya nga rin kahit mapagsaritaan ta. Di, maipapan iti biyag mo. Ne. Mapay. Anya ti kahit mo amaamuan iti biyag ko, Jurin. Awan ka di pa'y tagar-aram kin ka, Elisa. Awan pa'y tinailawan. Ang apay na sa lutsud mo, dayta. Dahil ta kinapintas mo. Imposible nga awan pa'y nang ibagay iti asking ka. Adakan ka, no di ka mamati iti ibagbagak. Sige, mamati akon. Baka kaguran ak, no di ka patyan. Sika talaga. Sika nga eh. Ada ka din pagdatdatunam? Ha? Ay, awan pa'y, Elisa. Luz! Dahita kinatayar mo. Imposible nga awan pa eh. Kinagpayso na. At dakras ko iti second year college ak. Ngam, nakiasawan. Ano niya? Loko. Nakapsot nga rod tasan asika tinakiasawaan na. Kaya't ko ngamin, asak wa esar kak tilubong ni Ayat. Kat makagraduarak pa yung umuna. Di, awan pa nga rod ipagdatatunam ita. Tadi ka pa himat naggraduar. Mabalbalinan, Elisa. Tadanda na yung mo ito naggraduar. Ay, naggasat kat nga tanti babae pagdatunam. Ulay si ka, Elisa. Naggasat tumat nga tan. Ti lalaki apang yawatam ti ayat mo. Sika talaga. Noon niya ladi tanti pagsarsaritaan ta. Wen nga rod. Baliwan ta ti saritaan ta. Sige. Anya ti kayat mo pa pagsaritaan ta. Panggap iti kinatao. Anya? Panggaplat ta kanya ti pagsaritaan ta. Naamam ka din dagiti kakabagyam iti father side mo. Saan pay? Tadi nagpay mas bakasyon ni nanang iti lugar day di tatang ko. Amom ti lang ati amam. Ay, saan nga rod? Taawan apulos si maipakita ni nanang aladawan day di tatang. Daytan panggapwam, amang ibaga kininanang mo. Ngagbakasyon kayo di Cebu. Anya? Tapno amom dagiti kabagyam iti father side mo. Ibagat tuman kit di ngagpayso kini nanang. Wen Elisa, tabarang no, abdanton makitam aladawan day di tatang mo. Sa dito ti papanam. Agsubliak mo't lagi, Chitalier. Ti amok kat doa ta abakuray kani siya. Imawag imin kanyak ni Edwin, ang mekanikok. Ket adda ka na makasapol kanyak. Kasta. Wen, iswa si kalat tanti manguray ka na siya. Sige. Sige, panawan ka pa'y. Chona, honey. Sigurado. Maklaan ken agpungtot lakit din ni Auntie Chona. Apa man na makita na sila dawan ta Jurin ken dayjay nga Elisa. Auntie Chona daytoy mawawa. Hello, Auntie Chona? Kunak no may ka dito'y balay, iha. Oh, on the way ako, Auntie. Anya ti kunak may pakitab kanyak. Agkurut-kurut lakit di timuging yun na makita yu dayto yanti. Ito nga, agtumar kayo ni ti agas yu. Anya? Agtumar kayo ni ti agas yu para high blood, anti. Itayak pa yan nakatumar. Awan pagdanagam kanyak. Nasayat mo ka, Santi. Sige, asidag akon.
nasan taunan iti nagsarsarita. Malaman, Jurin. Agawid tan. Madamdama, Elisa. Agawid tan. Tama nga madandanagan ang dagiti dadaktil ta. Saan da madanagan? Ta nagpakada kay balay. Kan, yung pakada ka mat kininanang mo. Wan ang. Awanan ti amok na istoryaan kan ka. At dapay kanya. Anya? Adan nakapagpitik dito'y pusok. Anya? Sino? Mabalin ka di amaamuhan? Lading ito. Saan pa ilang ang mabaling ibagaking ka? May ka di siya? Secret. Uy. Amok ni siya. Saan? Saan ani siya? Nagbigdot ka. Sino nga rod? Secret. Sika talaga. Sige malangan. Saan kon nga ipilit nga amuan? Sige agawit ta nga rodan. Madamdama. No di mo pa'y kahit agawit. Panawan kang dito eh. Anya? Tamabalin ka di mat? Idin tataawan matlogan mo? Di magmag na Ay, saan ang mabalin? Katyak kahit ang mabanog ka. Ano yan? Sige. Umay ka nga rodan tagawitan. Umay ka matlaang itulnog, ija balayo. Nilakit isya siya daytan. Mabit lang. Auntie! Oh, kulat katasikan, iha. Umay ka. Sober ka. Agya mo na, Auntie. Pwede tayo bagbagam nga ipakitam kanyak. Sigurado. Maklaat kayo, iti dayto nga ipakita. Simangpot ka din ni Jurin? Saan pa ay? Auntie. Sa dino, ti impakada na, papanan na? Mapanit yan nagitibarkada na. Apay ka di aya. Nagulbod ka da kayo ni Jurin, Auntie. Pagkunaam. Saan? Adag iti barkada na ti kadwana. Asino nga ron? Amuyo. Inalaak ida iti ladawan. Babayan ti cellphone ko. Asino nga ron ti kaduana? Bitin-bitinin nakmat siya. Ipakita mo na niya dayta. Okay, mabait lang, Auntie. Atoy. Ni Elisa. What, Auntie? Nangandat? Iti may sa restaurant. Tiyaonan pa in. Ti amok dagiti kabarkada na ti kaduana. Namaysaan na kayo manan na Jurin, Auntie. Makangagkanyak dahil tiyay nga anak ko. Kasarita kiti nalapat a pa man na sumagpat. Agyaman ang kiti panang itulod mo kanya. Imay ka sinukon. Isa nga, umay ka matlang itulnog. Ala, bumaba ka pa nga. Sana yan. Makibagang tulatan kininanang mo. Agyaman nak, ti panang palubos na kin ka. Sige. Namnama, madumanon day ta panagyaman mo kininanang ko. Inakon. Elisa, Ti Imak, amangan lumakita na ta ni nanang. Kat sa balit ti panang ipapan na. agyaman nak. Ti panang ipaay mo iti oras mo kanya. Awan anyaman na. Kat
Agyaman akmatkan ka, ha? Agyaman nakiti pa nang ilibrem kanyak. Sapay lang, Mama. Tama ulit tumanan, tiin ta pa nagpasyar. Wan apay kit din asaan. Basta dalakit di panawan ka adwa. Agyaman na. Sige, batam nga rodan ti imak. Katni, ang mga narumwaran ni nanang iti balay. Sige nga rodan, Elisa. Bye, Jurin. Bye. Hello, honey. Apingin mawag ka. Pabalin ka di subang kabaylaan diti balay. Apay. Anda ka di ka sa napasamak dita. Apangan na tukit ti, into sumagpot ti anak ta. Anya ti kayat masawen. Basta, dito'y doon balay ngay magakad ka ti amin. Agawid ka. Sige. Agawid na kita matlaeng. Bye. Nagbayag a pinatpatan ni Jurin dagiti dakulap mo itay bumabaak itilukan na. Natiliwak ti panang matmat na kanya. Anya ka din tayo mapasapasamak kanya. Tsaka muno. Ayat na tada ito'y amariklik na. Uno. Naingkapsatan laan. Oh, alam. Ano ti pang panunutan? Apay ka may kulkulang ka. Ha? Awan nanang. Apay nga rod, anak adayo ti turong ti matang mo? Malagip ko lang ti panagkuyog mi kini Jurin. Nagpasyaran nyo? Aduwa nanang. Napan kami pa ijiigit ti baybay. Anya? Nakadanon kay pay ijay? Kaya't na ngamin ti makalang abde angin ti baybay nanang. Day talaan. No at daam mo ni Chona nakakita kada kayo, kat ipulong na kayo. Sapay la kumataawan. Agpungtot lakit di manan ni Chona, no maamuan na nagkuyog kayo manan ken ni Jorin. Naglamuyot na kiti dakulap ni Elisa. Iti pa nagputput ko manang iti dakulap na itay bumaba ti tulugan ko. Iti pa nagkuyog mi. Kat natlaw na asabali ti garaw ko. Gapot amasansan ang matiliwan na kitay. Amat matmatak. Elisa. Anya dahi tuyan ang marikrik nakin ka. Ano ibaga kita'y kinkuhan na? Nga addan na magpitik dito'y puso. Kat nalaos ti gagar na mga mo. No asino. Siguradok pa yung umuna. No anya da ito'y amarikrik na. Nagkuhapon ni Jurin iti daytoy aladawan mi iti igit ti baybay. Tiloko. Kalat kit din ang nagsalabay kanyak. Iti nag-selfie kami. Kasladan relasyon mi ato ha. Apaw, anyakit kita may ti cellphone mo, tagkat katawa ka may. Ay, kuha lolo. Ane, apay nga ilingad ba o ta cellphone mo? Ilan, ta kita at mambay. Mabainat samat amang ipakita kada kayo lolo. Sa apay kumaamabain ka, apaw. Ilan, kita at mambay, apaw. Tabarang no ang katawa ak.
ipakita nga takin ni Lola. Anay, apay anak ka mo lang kamatay. Amang ano ka ungatdak na makita yung tuladawan nga dahi ti cellphone ko, Lolo. Apay ko ba nga agong utak? Lan, kita at mamat apaw. Adtoy, Lola. Anay, dakayaw, kinijuray. Wan, Lolo. Picture mi dahi ti adway di igit ti paypay. Ay, kasyay aya apaw. Wan, Lolo. Apay a kinalabay laka ni Juray. Ha? Kwa? Ada ka din na kinaawatan yaw kini Juray. Tatang! Tatang! Apay ka din. Adamang sapsapol kada kayo. Wey, lumaya ko na nak. Apaw, ituloy tanto tiyag sarita. Ay, sige, ditakan. Oo na yan. Atapan matan ni Lolo nga adati relasyon mi ken ni Jorin. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Pagilakit din, kada na iran ang makasapol ken ni Lolo Damian. Kasaan ko matlangan na sungbatan ti saludsud kanya kitay. Elisa? Nanang? Ada ka di bagayo? Ada na ibaga kanyak ni Lolom. Anya day jay nanang? May papaniti nakita na aladawan iti cellphone mo. Anya? Kung nagtupay nga ipaganakin ni nanang tinakita na. Kita man ti bagbaga ni Lolom aladawan niyo kani Jorin? Aha? Ay, kwa nanang? Kita agmat kunak. Mabit lang, Rod. Adoy nanang. Nakasalabay nga agpaiso ni Jorin iti daytoy aladawan niyo adwa. Kalat ngamin asim malabay kanya kini nag-selfie kami adwa nanang. Agpudno ka man kanyak. Ada ka din nagkinaawatan niyo kani Jorin. Ha? Ano? Awan nanang. Ngam, agar-aram kan ka. Saan? Apay nga Rod, anadagkat kayo iti tunggal maysa. Agayam kami laeng, nanang. Uray agpagayam kayo. At delimitasyon na. Saan ko ang magustuhan ti panag-selfie yo kani Jorin anak kasalabay kan ka? Pasensya kayo, nanang. Saan to na maulit pa'y? Ada kadimat kani Jorin daytoy aladawan niyo adwa. Adda, nanang. Kasano no makita ni Chona? Sana nga tamat nga ipakita kin ni mami na. Sigurado. No makita ni Chona daytoy aladawan niyo. Ang pungtot lakit di. Nasayatan akan Victor. Apay, anya ka di tinapasaman. Makapungtutak unay iti anak ta. Apay, nagpakadamat ka data iti ipapan na kadagiti barkada na. Sana kadagiti barkada na tinapanan na. Saan nga isudat kadwa na ita? Asino nga Rod? Mabitlaan, ipakitakan ka na ito'y. Oh. Ni Elisa. Mangmanganda iti restaurant. Wan, kadwa na. Nagulbod man na ni Jorin. Nakaalaam iti dati aladawan. Ni siya. Naranaan na iti restaurant.
Hani, awan dakas na no isuda man kan Elisa kinagkuyog. Amo mat adya kayat kag kuyog ta. Kasta pa lang di bagam. Tada ka di pa'y nga rod maramida. Agsagana ni Juren iton sumangpot. Makita na. Saan ka unay ngagpungpung to? Taamangan no agdada ka sa mapakamak. Kasta man ang di bagam. Amok mat akay kayat yo. Lukas na nga rod pagkalmaem tariknam. Laglagi pem. Adda sakit mo, Chona. Apelsan ang maikat iti panunot ko ti singasing ni Jurin. Apa nagbakasyon may kininanang ijisipo. Tapno mamamok mat dagiti kakabagyak iti father's side. Elisa, anya ka di man ti pampanunutam? Ada ngamin na isingasing kanyak ni Jurin nanang. Anya ti naisingasing nakan ka? Naku nana, nga intay kumamat ag bakasyon iti Cebu. Anya kumamat ti mapantarami na ni Cebu. Tapno mamamok ka no mat dagiti kakabagyak iti father's side. Kayat mo asawan, Elisa. Nakapagsarita kayo pa'y kanidyo rin, ti may panggap iti amam. Wan nanang. Sinaludsod na namin kanyak nom amukmat lang ti ama. Anya nga rin timbagam. Kung nag-asaan, tabasitak pa'y di matay di tatang. Kasta tinapunayo kanyak saan ka di, nanang? Ay, owan. Talaga abasit ka pa'y idi. Isulatan ti bagak. Nanang? Kaya't kumat amakita tila nga, tay di tatang. Nga uray ladawan na laang. Anya? Wan nanang. Iso amayata kiti singasing ni Jurin. Nga intay kumamat ag bakasyon ijay Cebu. Abda ni Jorin, hani. Simbang pwede. Agborborok ti darak gaboy ti panagunpod na. Sabtak. Chona! Nasubli ka! Chona! Juren! Mami, Ayok ka! apa ya tinong padak manan, Mami? Anya ti basol ko? Ti saludsod ko, ti sungbatam. Saludsod ang palaan mo niya ti basol mo. Awan ti amok basol ko kada kayo, Mami. Adda! Nadagsan ti basol mo! Maulawaksan. Anya? Agbibinag ti rupak kan. Mami! Daddy! Mami! Salbag. Madi man titlogan ko. Awagak man ni Victor. Ito may nakitaan. Aday ta. Nagre-ring si cellphone. Hello, Dominic. Apeng mawag ka. Pakita ko matilogan ko. Madidiantar na. Agidap. Adda ka dinita balayo? Adda nga rod. Ala, bayam tawagak ni Edwin. Tayo di ko may mangkita. Si kalangan timang kita. Tapambarantan to ngamin o numalpas mo. Adda dito ospital. Apay, masakit ka? Sana siya. Ludikat ni Jonah din ospital. Nay, anya tinapasama. Simkan man ang sakit na. Iso nga intaray may kanjurin di ospital. Anya, na high blood? Nagpungtot ka ni Jurin. Iso tayo dyan. Na ospital manan. Apay, anya ti kinapungtot na iti anak yo.
Kaputa na doktalan na ti panagulbod ti anak na. Day talaan? Ipakada ni Jurin na mapan kadagiti kagayam na. Angam, nakipagkita matkayam ka ni Elisa. Anya? No kasta, day tati nagpungtutan na, anak high bloodan na. Madigayam ti panagkuyog da Jorin kan ti anak ko. Kapat panangisingasing ni Jorin kan kuana. Ngayon kam ang bakasyon ni Jay Cebu. Tapno maam-am mo kano ni Elisa. Nagiti ka kabagyan ti amana. Anya ti aramidag. No pilitan nak ngayon kam ang bakasyon ni Jay Cebu. Dito ta... Pasig aparbo amin nagiti imbagak iti anak ko. May panggap iti putno a kinatao na. Ni Dominic. Umawawag. Anya nga tatibagana. Hello, Dominic. Griselda, amom ka din di ka barbaro adamag. Saan pa'y? Anya ka di day tadamag? Pasensya ka na. Abak ko ba iti may sa reporter? Amo na amin na mapaspasamak. Ni Jonah, intaray naman ni hospital. Anya man ang tinapasamak kan ko, ana. Sigaw ni tinamuak. Na high blood ka naman kapag hinijurin. Anya, tapay. Nagsubang da ka di manan nga agina. Kasi din ako nak. Abak ko ba iti may sa reporter? Naman ka ni Jonah, di pa nagkuyog na jurin kan Elisa. Anya? Jurin, nakapuot ka din ni Mamim. Saan pa'y dad? No apay kat namin. Asaan na amalatdan ti paginangag pungtot? No adda ka sa mapasamak ni mami dad. Kat sigurado akargo di konsensyak. Wah, dahito yung ti kunkunana idi. Pakawanan na kumadad. No nagulbudak kada kayo kini mami. Awan ka as ka ni Shasha. Isot nang ipakita kini Mamim kiladawan nyo kini Elisa. Saan kong amo? Ana isarsar ungmat gayam ni Shasha. Itinanganan mo idikin ni Elisa. Sige iyo. Panawan ka pa eh. Mapana kiti ayan ni Mamim. Uwan dad. Tainak mat iti chapel. Tainak dumawat ti kaasi ti apo. Sige iyo. Inak matan iti chapel. Ha? Ni Shasha to'y umawawak. Yurin? Ada ka di dita balayo? Adak dito sa ospital, Shasha. Hospital? Apay, anat na pasamakan ka? Nadisgrasya ka? Saan? Kanawan sakit ko. Apay nga rin ako na nga ka dito hospital ita. Gaputa, na high blood manan ni mami. Anya? Uwen, na high blood manan. Kat basol mo ti pa nag-high blood na, Shasha. Anya? Apay papasulan na, Churin. Gapoy ti pa nang ipakitang itinadawan mi kini Elisa. Anya? Iti isa sampot ko iti balay. Kat kinasarita nak ni mami. Gapo itinadawan mi kini Elisa. Sika natin ba
basol no apay na high blood manan ni mamim. Saan asya? No di kat sikat akin basol siya siya. Amom Jurin, impakita laang tirumbang amakita ni mamim. Ngamin, nagulbod ka kan kuana. Elisa anak! Oh, apay naman. Apay akas taon ti apurayo may masidag kanya. Ni Chona, intaray na ka naman na ni Diyo ospital. Anya? Apay, anya man ang dinapasama kini Ma'am Chona. Gaputan na high blood ka naman Anya? Uwan anak, katamom ka di. Noan niya ti makagaputin na ka high bloodan na. Anya, nanang? Naamuan na ti panagkuyog-yog ka ni Jorin. Anya? Hello, Sasha Iha. Uncle Victor? Oh, pingag sang sangit ka, Iha. Anya tinapasamakin ka. Ningamin Jurin, Uncle. Nah, anya tinaramid kin ka ni Jorin. E din to damot dito ospital. Ngamin, Uncle. Siya ti pabasulan na iti panagatake ti asawa yo. Anya, Gapo kano iti panangipakita ka ni Auntie Chona iti ladawan da ka ni Elisa. kasta ka di? Nasakit na itinagam ko iti anak yo, Uncle. Tsak ti papabasulan na, Uncle. Sasha, adda basol mo. Gaputa si ka tinang ipakita iti ladawan. Iso tinagpungtutan ni Chona. Bye. Diyos ko. Di ko maipalubos nga adada kasama pasamak kini mami. Tarabayan niya ko ma. Kat pagsublan niya ko man tipuot na. Diyos ko. Ha? Ni Elisa. Iso dahi ito yung mawawag. Hello, Elisa. Jurin, kumusta ni Mamim? Ha? Nukasta kat amuming intaray mi dito ospital ni mami. Juan, tanadamag ni nanang kini Uncle Victor. Saan pa yan nakapuot, Elisa? Anya, Diyos ko, kasanuno. Sapay lang ko matasaan, Diyos ko. Tulungan na kami kung mga agdawat iti kaasi ti Apo, Elisa. Juan, Jurin, tano dadakas ang mapasamak na. Sigurado ang kargo di konsensya. Ora siya. Taga po iti panagkuyog ta tinaghibladan na. Apay nga tangamin akagura na unay. Numaamuan na nagkuyog ta, Jurin. Dahil tangarod kisan ko amawatan kini mami. Gaboy tinapasamak kini Mamim. Tiyagton kayo ti makikuyog kan ka. Anya? Tagupdam ka din ti panaggayam ta, Elisa. Nasaysaya at sanukastan, Jurin. Saan? Pangasim. Di mo ko maaramidan data, Elisa. Ang mga nuga po iti kinasingad tanagayam. Kat iso ti pakatayan ni Mamim. Saan nga tamat? Iso please. Di mo gupdan ti panaggayam ta, Elisa. Ita ka di pa ita. Tanya, apay adi mo ituloy. Basta. Sa anak nga manugot. Agupdam ti panaggayam ta, Elisa.
apay amay kulkulang ka. Agsisimparat dagiti pampanunutak kita, tatang. Mabalin ka day, amaambuhan. Umuna. Ti pa naka-ospital manan ni Chona. Sa apay ngamin apan panunutom dayta. Ti apo ko yo tiga po na. Nuapay ana ospital manan ni Chona. Anya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mabalin ka di amaambuhan, doon niya ti pampanunutam. Umuna. Ti pa naka-ospital manan ni Chona. Sa apay apan panunutom dayta. Ti apo ko yo ti makagapo. Nuapay ana atake manan ni Chona. Anya? Wan tatang. Anak, awan basol ni Elisa. Sa awan mo't inataramid na awan eh. Wan agam. Saan mo ko maapanagsinan di sitwasyon? Tapno saan ka nga agparikaw? Sa dino nga tati kwarto ngayon ni Chona. Nakapuot nga ran. Dominic, Oh, hindi Victor. Oh, imbag ta nagkita ta dito labi. Ayan ni Chona. at dapay lang iti ICU. Aniya? Naka-ICU ni Chona. Itay lang ti panangyakad na kenkwan na. Tangin matumanin ti BP na. Ngam, nakapuot ka din? Saan pa'y nga rod? No kasta? Nakaro ti pa nakaatake na? Wan nga rod. No apay nga na di na materal ti bagi na ngagpungtan. Ito nga rod ti pilawag kenkwan. Ni Jorin. Ayan na. Adda iti chapel ti hospital. Agkarkararag. Sapay lang ko ma. Taawan ng dakdakas ang mapasamak kini Chona. Hello, Dominic. Crisilda, adag dito ospital nga yan ni Chona. Anya, kat, kumusta nga rodan ni Chona? Di ba'y nagsubli ti pot na? Anya, Diyos ko, tidakas no, saan nan amala sa ti panaka-high blood na? Mas tao ka talaga king ka, Crisilda. Kasla si kapay ti madanagan nunay. Kasla di mon malagip ti napalabas. Dominic, Tinapungtot na ti panagkuyog da Jorin kan ti anak mo. iso nga'y magbagak ka ni Elisa. Asaan tod ang makikuy-kuyog ka ni Jorin? Amom, Crisilda. Awan dakas na nagkuyog da. Awan mo dakas nga raramitan da. Awan nga agpaiso. Isuntuman ang ti paghaibladan ni Chona. Oo, pasol na mutlaan. Day talaan no. Kakaasin tumanan ti anak ko no agimbag ni Chona. Anya nga tanong kay pailang agbakasyon. Ah? Ibaon na kami, Jay Cebu? Tapno, ma'am, amo mo ti anak mo dagiti kakabagyan ti ama na. Ay, kwa. Awan umdas a kwartami. Tapno agbakasyon kami. O di pa utangan kayo. Anya? O, ata ka di ba sa bali arason? Tapno pagkidkidam ti pagbaga ka pa nagbakasyon nyo nga gina? Adda Dominic. Ni Tatang. Tapay. Kasla. Maliawak nga umadayo. Gaputala kayan. Kan narigat no agmay-maysa. Jorin, iho.
Kumusta matan ti panakikapyam ka ni Shasha? Pinadas kong inawagan ni tay, Dad. Ngam sana sa mong sungbat. Dahil ti pagkunaam, ang nasakit lat na tinakam na ka. Anyang arod ti aramidak, Dad. Anya nga tano, in kadanunan iti mansyon da iyo. Anya, jak kayat, Dad. Oh, tapay. No danunak iti mansyon da. Katkasla nagdagsan unay tinakabasulak kinkwana. Wenangam kasano nga rod nga agkapya kayo no di mo mat kaya ti umasideg ken kwan. Addan to latal daw nga ginasidag kami, Dad. Isunton ti idadawat ko iti pasensya. Ala. Sika nga rod ti makaambo iho. Sapay la kumata iti mabiit ket agkapya kayton. Elisa, delikado kanugayam ti kasasaad ni Chona. Apay, nanang. Anyat ka sa saad na. Anpay kano anak kariing. Diyos ko. Gapoy ti dayta na pasamag. Ang mga nuguraan na to ni Uncle Victor. Sapay la kuma, tamalasat na batlaan. Iti dayta na ibagayo. Maputputangak, nanang. Anya kumati kabutang mo. Gaputa siya ti may sama kagapo. No apay an high blood ni Ma'am Chona. Anak, Nanang. Anya nga tanuin tapay lang agbakasyon nga agpay so Cebu. saan ta nga umadayo anak? Wan ang... Nanang, mabutputang ako. Awan ti rumbang apagbutngam. Tawan dakas nga inaramid mo. Mayat kay ko man ang mapantay di Cebu. Gi... Ma'am amo ko mamat dagiti kakabagya. Anya? Kunayo at ang loda nga kakabsat dahil tatang. Kahit ko kumamat ang ma'am amo ida, nanang. Saan pa'y nga ita ti umno a panawan? Tapno maamamom ida. Wan ang... Inton ka ano? Dayta ti Jack maibaga, Elisa. Hello, Elisa. Jurin? Agpay so ka di tinadamag ko? Nga anya. Adi pala nakariing ni Mamim? Uwan, Elisa. Kasano nga rudan? Kunamot kit di doktor. Asaan kami unay nga agdandanag? Pagandanagan ak Jurin. Sapay lang kumatawad da kasama pasamat kan kuana. Dayta ti kanayon kong ikarkararag. Amom, gapoy tinapasamat kini Mamim. Kanayon ako nagdandanak ipapan kan kuana. Awan ti rumba nga pagdanaga, Melissa. Tawan mo't basol mo. Wan ang, siya ti may saan nag-high bloodan na. Saan mo pabasulan ti bagim? Isu nga di ka nagdanag, Elisa. Turin, tandagam at gayam ditoy. Itay payasap-sapulan ka. Imawag namin ni Elisa, Dad. Isa ari mo arak. Oh, anya timbagan. Madandanagan. Gapo iti ng pasamak ni Mami. Apay kumaamadandanagan. Gapo ta iso ka no ti may sa ama kagapo. No apay an high blood manan ni Mami. Anya. Kunana pa idi namin sana nagsarita kami. Adi nanton kaya ti makikuyog kanyak. Awan basol na. Iso nga ibagam ken kwa na asaan ang mabutbuteng. Iso matikunak, Dad. Kasla saan nga agmamaw ti panagdandanag na.
Ala iho bay ang kakasaritak to. No, sige umay ka. Mapantay ti ayan ni mami. Dad, naikat mo't gaya mong dagiti daddo mga aparatos anak kaikapat kini mami. Wen, tay stable kanumot tanti kasasaad na. Nasayaat no kasta, Dad. No bilang agriing, papalin aron warton iho. Oh, agar-arang ang iho. Makapuot son. Nasayaat no kasta, Dad. Ani, kumusta ang ti mariklik na Ha, kinita na ta sa nagkidamanan, Dad. Panagkunak, nakapsot pa ilang iho. Ang mga no dinak pa ilang kahit ang makita ni mami, Dad. Oh, apen ako nam ti kasta. Gaputa siya ti makagapo, iti panagay blood na. Iso nasaya-saya at narumuarak pa ilang, Dad. Awan angam, Da kayo pa ilang timang bantay, Dad. Tabarang na makasari tayo. Jurin, apay nga da ka di tiruar. Kumusta ni mami? Nakapuot mo't itayin, Uncle. Naturong mo't lang. Iso nga rimuarak biit. Apay nga rodari mo ka. Kuma, makita na ka adagos na makapuot. Ang mga no dinak pa ilang amin kaya't amakita, Uncle. Anya? Gaputa siya ti makagapo. No apay anagay blood manan ni mami. No apay kat nga min nakagura na laon na iti panagkuyog-yok ni Elisa. Gaputad at da pabor kini siya, Uncle. Panakita kat na singpot mat ni Elisa. Ngam, ni siya. Pudnot ako na ayo, Uncle. Iso akay kayat ko apagayam ni Elisa ngam ni Sasha. Pagayam ka din lang ti pangibilbilangam kay ni Elisa. Uncle. Panagkitak na pimpintas pa nga dayo ni Elisa ta mas simple. Sana kas kinisya akas tao na iti make up na. Well, Uncle. Nasingpat ni Elisa. Napintas. Kankas na kunakon na ema. Iso anagasat ti baro ang makasukdal iti ayat na. Pudnot ako na ayo, Uncle. Apay nga rod, pagayam laing ti pangibilbilangam kang kuana. Kuha, Uncle. Saan mo ka di ngay ayatan ni Elisa? Apay nga taatsak may waksi ti panunod ko ni Jorin. Bueno, siyak nga tamat ti pampanunutan na. Tiloko. Kanayon nakit din amat-matmatan, idi nagkuyog kami. Nakapimpintasak ka, no? Agpaisungat, ha? Sa bagay, uray sakad. Nagwapo ti pa nakitakan ko, na. Agpaisungat ati ko, nana. Addan kurso nata na. Asino nga tatay siya, babae? Nanyala di tanti mapampanunot ko. Rabiin. Maturog akit din.
kumaan. Tapno maalay-ayan matkan ti panagdandanag mi. Oh, makapuot sana. Oh, Jonah. Victor. Oh, agyaman at Diyos ko. Tanakariing, kan nagsarita kamatlayangan. Nakapsota. Nakarkaro itati ka sa saad mo ngam ide mo na. Ayan, jay anak ta. Hani, lipatim ko man ti panagulbod di anak ta. Tapos nga lumag-an ti ritnam. Sa dino ti ayan na. Aday tiruar. Amangan kanuno di mo pailahan kaya na makita. Kaya't ko kasarita. Alabay am tayo bakto. Ngam saan ka kuman nga agpungpungtot. Sige. Kontrolik tirik na ak. Tadyak pa'y kaya't ti matay. Nasaya at nukasta. Saan ka di pa'y ngay may ni Siyasya? Saan pa'y nasaktan ni Jorin tirik nana. Anya tinaramid ni Jorin kini Siyasya. Pabasulan na. Nga isuti makagapuno apay ang nagbalin ka kastoy. Oo. Ti anak mo. Kung nagmatkan ka, kontrol ang ti agpungtot. Apay nga may napabasulan na ni Siyasya. Gaputan o saan kumana gipulong. Saan kumana pasamak kan kati kastoy. Aya ba am. Kasarita kitinalapat. O hala, ayabak tagsarita kayo. Jorin, idadim. Agturong dito eh. Dominic, ang kakamat gayam. Juan, nagdamag aklang no niya di ka sa ni Jonah. Nakapuutan. Nakasaritak pa yan. Agpaiso, Dad? Waniho. Kuna ni mamim, kaya't nakakasarita. Anya? Isuarin mo arak, itikas ta umay kayaban. Intay nga rodo ni tayo na, Dad. Uncle Dominic. Sige. Da kayo lahat ang timaban. Panawang kayo pa eh. Turin, kaya't nakakano akasarita ni mamim. Anya? Sige, inkaniti ayan na iho. Kasla maamakak amapan nga agmay sa, Dad. Kumaama-amak ka. Mapan kan iho. Ang mga numatagtakanan ni mamim amang uray kan ka. Diyos ko. Sapay la ko ma. Tama pa kawan nakmat ni Mami. Iti pa ng ulbod ko kingkwana. Nakatalikod. Asit gakon. Mami. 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 Kumusta kayon? Ha? Apay ang nagsakit ti ikikita yung kanyak, Mami. Ag-high blood kayo sa manan. Nurse! Nurse! Ni Mami, umayuman kitaan! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno nga kami patangatang. Nakatalikod ni Mami. Sapay la ko ma, tama pa kawanak iti basol ko kingkuhana. Mami. Mami. Ha? Apay ang nagsakit ti ikikita yung kanyak, Mami. Ag-high blood kay samot manan. Nurse! Nurse! Saan mo apukawan, dakiti nurse? Mami.
Kaya't kung agsarita't hada talaan. Mami, Ikamanan ti makakapo. No apaya na high bloodak. pakawanandak ko mami. Gapo ka ni Elisa. Masansanan nga kulpot ka kanyak. Ulitok ti dumawat. Iti dispensa kada kayo mami. Kunakmat yan ka adyak kaya amaya si tirik nam ka ni Elisa. Iti anya aga po adiyo kayat. Nga agin na sa dagtirik nami kin Elisa mami. Yak kaya nga ginayat kayo kan ni Elisa. Anya? Wan kayam. Ayan ni dadim. Kunana, nasakit ka no tinakam ni Shasha kan ka. Uwan mami. Taiso ti akin basol iti kastoy manan alapasamak kada kayo. Apay nga isot pabasulap. Taasino ko mga rod ti rombang apabasulak mami. Da kayo kan ni Elisa. Ti aking basul. Ni Shasha mami. Tan saan anagipulong kada kayo. Kat saan kay kumaanahay blood. Kaya't ko anong mawat kay ti pamakawan kan ni Shasha. Inawaga ko iti cellphone na. Saan nasungsungbatan mami. Dahil tati pagkunaam. Anasakit unay tinakam na ka. Isarumpang nagtawat ka ti pamakawan na. Dad, mabalin yung timapan iti ni mami. Anya ti imbaganaken ka, iho. Nagpungtot ka di. Saan dad? Nagatidog ti sermon na kanyak dad. Alakit na saya at tanay talagang tilinak amo kin ni mami. Wan dad. Sige, umay ka, iho. Mapantamat lang iti ayan ni mami. Kumusta ka ni Auntie Chona? Nasayat nga tanti ka sa sana? Oo. Ito tayo yung mauawagan. Hello, Auntie. Kumusta kayo? Nalasat ko manan di may kadwa apat naka-high blood ko iyan. Oh, agyaman tayo iti Diyos, Auntie. Wan kaya. Imawagak na kayat ko nga may ka dito hospital. Anya? Diyan kaya, Auntie. Nasakit namin tinakam ko kan ni Jurin. Di mo ka di kaya nagkapya kayo iti anak ko. Kayat ko, Auntie. No kasta umay ka nga ron dito hospital. Siya di mamagkapya ka na kayo. Okay, umayak, Auntie. Di ka agbay payagan iha. Umay ka dito hospital. Ita. Uwan, Auntie. Kunket. Kumusta nga tamatan ni Ma'am Chona? Hinkam kumamat kitaan ka ni Nanang. Ni Uncle Dominic tumawawag. Hello, Uncle? Hello, Elisa. Gap po kiti hospital, ngayon ni Jonah. Kumusta ni Ma'am Chona, Uncle? Nasayat mo tan, sumati ko nada. Nagsarita dan, injury. Kinaungat na lakit din ni Jurin. Saan ka nomad? At indog lang ano asir mong dinangig na. Kasta ka di, Uncle? Wan, Elisa.
Amangan no siya ti kaungat na into nagkita kami, Uncle. Awan karbengan na amangungot king ka. Tawan basol mo. Adda, Uncle. Gaputi pa nagkuyog mi idikin ni Jurin. Timon panunutin day jay. Punasem ti panagdandanag mo. Wan, Uncle. Dad, oray kat mayat mata ni Mami. Isong agawid ak pailaan. Sige, iho. Tasuplatan na ito itong bigat. Jurin, ni dadim ti agawid, tasikat agbati pailaan dito ospital. Mami, siyak pailang ti agawid. Siyak to ti umay mang bantay kada kayo inton bigat. Iho, si katikayat na amang bantay kan kuana. Siya ti agawid. Uwan ang... Magustuhan mo ni Mamim. Tapno saan nagpungtot? Sige man lang. Agyaman ak iho. Takayat mamatla nga si katibang bantay kanya kita. Sige nga ro, Dani. Agawid ak pailaan. Mapanakon. Inak pailang di terawar, Mami. Tagumatang akit ti danom. Sige, kan gumatang kan tumot na ni ti merienda. Uwan, Mami. Nasaya. Tanimot lang Jurin tinagbati amang bantay kanya kita. Sino nga dati umawag? Ni Shasha. Iso dati umawag. Hello, Shasha. Auntie, ada ako dito hospital. Ano araw kaya niyo? Sumrek ka dito room 103. Iso ti ayan ko. Okay, Auntie. Umaya kon. Darasam ko tarimwar ni Jorin. Kaya't ko may ti pa nagsublina, madanon na ka ditoy. Well, Auntie. Umaya kon. Bye. Sige, orayan ka. Bye. May bayagak matan. Gaputi igagatan ko ti merienda mi kini Mami. Agtaitan ti silid nga ayan ni Mami. Oh, Jurin! Ha? Shasha? Apay nakigtod ka nakakita ka ni siya, iho. Wala umasidag ka dito eh. Kumay ka, iho. Mami? Agtugaw ka dito, abay ni siya. Diyak namnamaan nga umay ka dito ospital, Shasha. Maya. Tay nawagan na ti Mami. Anya? Wan, iho. Siyak tinangayab kan ko na dito ospital. Isumot lang asyak ti pinagbatay amang bantay kada kayo, Mami. Gaputa kayat ko, ngagkapya kayo ka ni siya. Mami, Aging ga ita, nasakit pa lang tinakam ni siya kan ka, iho. Pud na day ta, Jurin. Gapo iti pa lang pabasol mo kanya, kiti napasamat ka ni Mamim. ay... Kuha. Agdawat ka, iti pamakawaan kan kuana. Tapno mapunas, ti sakit tinakam na kan ka. Sorry, Shasha. Pakawanan na kiti pa lang pabasol ko kin ka. Iha, dumawdawatan iti pamakawan dyan ako. Pakawanam ko mamatan. Okay, Jurin. Napakawan kan. Kasta ti kayat ko. Sana mabalin nga dagsakit tinaakam na kada kayo. Sapay la kuma. Tasan mo nga ulitin, tinaramid mo, Jurin. Well, saan ton, Shasha? Tumading agpaiso, ti pa nang pabasol ko kin ka.
Anya pa ilang tiro orayo, biho. Ala, niruwar mo tigin at gatang mga merienda tayo. Uwan, mami. Katinton makamerienda tayo. Ag-selfie kay tumambat ka ni Shasha. Mabit lang, umaya kon. Griselda, Sikamat gayam, Victor. Apay nga imay ka. ang dabili ni Chona kanya na ibagak kini Elisa. Adda ka di? Ay, anda. Sige, sumrag ka. Already di latan balkonahe di pagsalitaan mi. Ayabam latan. Mabit lang. Elisa, anda ni uncle mo, Victor. Adda samat umubran. Madama nga agimurmuri itinatang itaya si daan mi. Sige, iuray mo. Tay nakman kitaan. Uncle, nakaumay kayo, Mat? Anya ti bagayo? Adda nga min bili ni Ma'am Chona. Anya day ta, Uncle? Sika kanupay lang ti makaamo kadag iti transaksyon iti opisina yo. Ang dongay da pirma ni Ma'am Chona, Uncle. Umay mo latan idano ni hospital. Sige, Uncle. Kunana, nga ado kanu ti may deliver a construction material sintud dikat. Wan, Uncle. Ado, kan sumangpat inton bigat dagiti nagadong order. Sige nga rod. Sika amin tinangitalkan ni Ma'am Chona dagijay. Wan, Uncle. Awan ti pagdanagan nyo. Taas ikaswag amin at transaksyon ni. Thank you. Iti ginatang mga merienda, Jorin. Thank you, mati palang sarong karmo kini mami. Makita yo, no awan gurang-gura, naragsak titunggal maisa. Wan, auntie. Ay na, sige agabay kayo, mangkit dito husto, tag-selfie kayo adwa. Anya? Mami. Oh, Jorin. Di mo ko na tinakayat aka selfie. Ay, kwa. Saan matakas ta? Apay, adda ka di agungat nung makipag-selfie ka kani Shasha, iko? Awan mami. Ta sino kumamot ti agungat? Idin tutawan pa imot nobiak. Nukas ta nga ron, agplastar kayon. Siyak man timang retrato kada kayo. Okay, auntie. Oh my God, Jorin. Sige malangin. Aday ka. O sige, asit gampay. Kasla mabut-buteng mo't ngamin kanyak ni Jorin. Saan man? Dayta. Alan mami. Kalabayam ni Shasha. Napimpinta sa kitaan, iho. Anya? Mami. Nakababain mo't kini Shasha no kalabaya. Oo. Shasha, iha. Okay ka dikin ka, no kalabayan na kati anak ko. Okay na, auntie. Nanggag mo. O sige. Aramida mo timbagak, ta picturean kayo. Sige man lang, tap na malpasan. Dayta mami. Masapol nga ipakita yung mat. Akas lang nadagkat titunggal may sa kada kayo. Anya pati kayat yung aramidon mi mami. Medyo pagdekatan nyo adwa na kiti ulo yo. Anya? Sige, Jorin. Tungpalan talatan ni Mami. Iso ti photographer rita. Sige man lang. Dayta mami. O, ala, auntie. Maya ka, ya? Sige ha. 1, 2, 3.
Dayta. Daytoy man mo cellphone ko, ti pang picture yung kada kami, auntie, please. Sige, iha. Itad mo kanyak sa cellphone mo, picturein kayo. Ato yan, ti. Jurin, tinto mo cellphone mo, ha? Uray sa anin. Ala. Ako rin kamad, ako ya di mo kaya't iho. Wano amkam, nga danto makakita iti picture yo, kanya siya. Gapo iti panagsakit ni Chona. Imado ti trabaho medyo opisina yo. Wana nang. Dayta, ti ko na nga intag bakasyon ni Jay Cebu. Ha? Kunam anapatagkan ka ti trabaho. Iso di mo ko mapanunutan ti panagbakasyon ta. Kaya't ko kumamat amam mo dagiti kakabsat day di tatang. Anak, jakon kayat ti agsubli iti lugar day di tatang mo. Nga, apay nanang. Ay, Ada ka di saksakbayan nyo iti lugar day di tatang? Yang kata ti sumpat ko. Nanang, maimay-mayan kayong matan. Ay, Uwan, adda. Anya? Ngam, saan mo nga amuan? Basta, ada saksak bayak iti lugar day di tatang mo. Hello, Auntie Criselda. Jorin, kumusta ni Mamin? Nasayaat mo to, Auntie. Nasaya at nugasta. Ni Elisa, Auntie. Kumusta mo tan? Ay na, Jorin. Maikulkulan no daduma. Taapay, Auntie. Gapo iti singasing mo kadkwana ang panagbakasyon may Jay Cebu. Mayat, Auntie. Tapno muna mo't dagiti kakabagyan na iti father side na. Tiyak kaya ti ang subli iti lugar day di amana, Jorin. Taapay, Auntie. Anya ti makagapo. Di mon amuan. Pang-aasin. Tadi mon sugsugan ni Elisa ngagbakasyon kami. Auntie. Karbangan ni Elisa ama muna mo't dagiti kakabagyan na. Pang-aasin, Jorin. Di mo ko masugsugan ni Elisa. No di mo kaya't amakaguraakan ka. Auntie. Ala. Sige man langan, Auntie. Sige nga rodan, Auntie. Bye. Hello, Elisa. Apa yang mawag ka? Ada kumayuman ko kada kayo angkan. Anya dayta? Kaya't magbakasyon kami kumakin ni nanang ija Cebu. Di naman kaya. Tapay ka no? Kunana nga da kan matraso na iti lugar day di tatang. Tanya tatraso na. Di naman ti pagangkan. Isa pa nga asiyo ko ma. Tulungan na kumangkan. Anya? Tulungan na kumamang kumbinser ti ni nanang. Nanya day tinatraso na. Sige. Bayam ta kasaritak to. Damagek, nanya ti parikot na, Jesibo. Anya ti bagam taing may ka, Dominic. Ada ko makahit ko asalod-sodan king ka. Anya? Mayat ka din na mangipasyar kini Elisa, iti lugar day di aman? Ay, Apay at di ka makasungbat iti nalintag, Criselda.
Dominic, idi pumanaw kami ijay Cebu. Inkarik, asan kamton nga agsubli sa jay. Iti anyaga po. Anya ka di atrasom iti lugar na nagapanyo. Apay at di mo kayat asublian, Crisinda. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.